Lagi, mahal kaayo ni. Mahal mo ni. Barato ni. Alang-alang na may labandera diri sa sulod. Kapit sa bunda. Pare, unsa man, nagpayong-payong malagi ka, wa may ulan. Payong ng kudaan, ay kining ulan murag gugma, mukulit nag-abot. Ikaw lang yun ang akong gihigugmang buhaton ang tanan, bisan pa sana nago ang kalibutan. Ikaw ang akong danggo, ikaw nagyod akong gusto, ang langit ang akong testigo sa gisa. Oh, nagari kay bagong cellphone. Oh, bag-o. Ako nang giinisan ang daan. Kay sakit rato siya sa dughan. Ayaw pagsad kung dili mo matuman para di ka masalikan. Doon naman tatay kay sabutan, unta tumanon na to ang tanan. Biniyang, pwede mangutana. Nangutana naman ka, unsa na may pangutana nimo? Strikta man ka, oy, ilas man kay ka. Nana, manggod ka, pwede mangutana. Pangutana naman na. Sumukan mo, hilas man kay ka. Time sa, asa de ka? Kana akong sine, ubad ka? Unsa man na salida ha? Hatong duha ka buta na salida, kita na ka? Wala. Ikatulo kang buta, siya! Mari, asa ka? Ay, adto kag mall, mangumpra ko. Wa pa ba gani kang kabayad sa imong utang? Wala ka makahulat. Hulat man ko. Ay, tama. Unsa kay itong utang ako sa imuha? Ay, nako. Di mo kalimutan dayon. Unsa gani kay akong bayaran? Katude akong ereng. Giyaban ininit sa imong bana. Ayari to. Alang-alang. Tungkaban man kayo inyong ereng. Parehas sa imong bana. Gisungkab imong mare. Minsan, ang buhay ay Kung sa kadala pare, nagtanaw ko sa kong yuta. Ako man ang tanan mga yuta dila. Oh, ika uy. Lagi tinuod lagi na. Wala ko nang ate. Wa man gali kay abuhan yuta ra ba? Hindi na ka, mare. May na ng pambugas, wa palagi na human. Nariyan na ang palit ko. Lagi gasto palagi ni. College na yung mga anak na. College na yung gikuha kay nurse. Ikaw, unsa man imong gikuha? Kung masang ilong.